back mga guys. Ay, gusto ko welcome back mga guys, o welcome to my vlog. Ang inyong bugoy karon mga guys, nalang sa truck ay medyo kusog ang atong ulan diri. Makita ninyo sa atong palibot mga guys, kusog siya hangin. Gisabayan og kining gitawag natong kining kidlat. Nya naay daang lipak. Naay dalang si tawagan na kining tawag ana sa Bisaya kining dalugdog. Mao nga ang giayo namo nga truck mga guys among gi-stop kay ganina man god ni ground paglipak murag mo ground ang imong gunitan. Kay kanang truck mga guys naa na siya gitawag na tong kining kurente. Nya kaduha bakal pud na siya maong kinahanglan natong kining amping pod. Kay maayo raman ang truck kay napa may ugma, napa may lunes. O magdepende na lang o maayo-ayo na nga itong panahon mga guys. Ikaduha ulan, mabasa punta. O kinahanglan tag relax. Kay karong tak na mga guys, wala man tay laing trabaho diri sa bodega kay wala man tay delivery. Among kalingawan na lang po kayo ang isa ka truck. Kaya ganina na ay stock food nga gi-pick up na mo gapon, pero nahuman naman to kay mga big item man to dali ra kayo gibaba. Mao nga pagkahuman na to nagayo-ayo tag truck mga guys. Naabsan tag kining ulan. Kay gawas lang nga ulan napay lipak. Kasi kanang kidlat nga murag mo ground siya kung mugunit kag bakal. Mao nga pahuwayan lang sa nato na mga guys kay ang trabaho mga guys nara na diha. Kay kinahanglan pud tag kining undang kay mabasa punta sa kining gitawag na ulan. Kay bintaha ng mangandam na tadaan. Ang kinabuhi sa mga guys, mga kabadidi ang driver. Dili lalim ang kinabuhi nga kita isip isa ka truck driver pod. Kay tanan salo na to ang ulan o kainit o gabi adlaw. Ang tanan kadupa imo nang saluron tanan. Pero dili nato na kuan mga guys, dili nato na angay ikatapol.
kay mao may gipili nato nga trabaho nga inuna na nga trabaho mao nga pagtiyaga aton na lang ng antusan pagtiyagaan pa kung sa Tagalog kay mao po ikaduha mao po nay legal nga trabaho dili binuang o dili siya illegal nga trabaho. Medyo kung dili ka manirado aning windshield na to mga guys, sudlon jud sa ulan dire. Kay ako nakulong ko diri sa truck. Diri lang ta pasilong, malag medyo igang kay gipuot man ta. Ang atong truck mga guys, dili ni siya aircon. Kaya ang bugoy mga guys, sa akong kabahin, sa ako alang ang kanang aircon, man man ko na mga guys, tawag na to dili ko ganahan og aircon. Wala na ako nagipatawag aircon ako mga guys. Pwede ra doon lang ani kanang preskong hangin lang atong malanghap okay na. Para dili pud madaot ang atong lawas. Ay sa kadaghanan man gud mga guys, okay ra nang aircon ang imong truck mga guys. O dili init ang atong trabaho o dili ta mo tabang kay amo diri mga guys around me mag-deliver ka ang driver mo tabang gyapon og kining kapwa o nga dili pwede ang aircon sa inyong bugoy mga guys na may uban diri mga guys na uban nga sakyanan diri nga aircon pod pero kining ako wala na ako ni ginapa aircon kay ako mga guys pasig sa kwarto matulog ko kining kuan abi na kanang nailajing maka-inta sa mga travelers in. Dili ko matulog dito. Dili ko sa truck kay ini kabuntag mangud mga guys. Ang lawas sa inyong bugoy dili siya sanay og kining aircon. Kay mura kong pamunalan anak. Mao nga ang mismo ang truck na ko wala na akong ipubuntang ang aircon. Kay kita cowboy man ta. Kay gipanganak ta wala man na nagi pasabay sa tuwag panganak ang aircon. Ay nasanay tag kining trabaho nga init. Kadua mga guys ang aircon makadaot po na. Labi na kining arthritis unta. Makadaot na sa kalabasan mga guys. Ang pamahol na to na blood. Mau sa ako lang kabahin. Dili gyud ko magpa-aircon. Unya kining atong truck mga guys, gilimpiyuhan lang. Ay di nato malikayan mga guys ang mga kuha nato diri gitawag na to truckman dili sila stable sa aqua rotation sila ang driver ray mag-stay sa truck diri mga guys ang mag-unit pero ang mga helper kuha na sila masigasa na sila mupatong mao nga obligasyon sa isa ka driver mga guys diri nga limpyuhan ang iyang truck ayuhon kay mao nay kuha na mo diri mao nay among pamatakaran sa among amo. O nakahuna-una pud dag buhat og inguna ni nga mga inguna ni buhat ang kining kuno to YouTube channel. Kay dagan tag mga nahipos nga mga impormasyon pod kabahin sa driving skill. Mao nga dagan tag mga experience. Mao nga namasin ta nga sa puhon-puhon mga guys. Kung makita ninyo kusog ang kidlat sa puhon-puhon makwanta mailhan ta mailhan ta sa atong ginabuhat mao po na isa sa purpose sa inyong bugoy pero wala ta nang ambisyon na mga guys ang ato lang namasin lang ta sa puhon-puhon makwanta mailhan ta basig ingon na atong trabaho mga guys daghan naman nagbuhat og ingon na daghan ng mga driver nga nagbuhat og YouTube channel sila tanan nag-click ang ilang account pero kumo kita kay baguhan pa man ta nga YouTube channel YouTuber baguhan pa man ta dili pa kay taylado pero sa puhon-puhon mga guys aton na lang ng tiyaga-tiyagaan og antos-antosan kay ang magantos manggod masantos. Mao na nga pakugi lang ang inyong bugoy mga guys. Unya gikinahanglan po ang inyong suporta. Mao na nga dako kog pasalamat sa inyong suporta po. O sa uban nga mosuportahay pa
advance salamat na lang po sa inyo ha. O dili na lang na ako tas guys. Dire na lang ta taman o manghinaot na lang ko sa inyong nagabagang sa porta. Mao nga ang inyong bugoy kanunay mapasalamaton. Daghang salamat mga guys. Ayong adlaw na lang o mamalihog na lang tag subscribe, like and share o pakihit na lang sa notification bell aron ma-update mo sa mga bagong video nga pag atong i-upload diri sa mismo sa atong YouTube channel Bugoy Tracker TV. Daghang salamat mga guys.